Kami di ay ang taga MCWD. Ano po di kabuk ang imong anak, sir? Anak po, may gani, namatay pito. Lagi ka. Lagi ka. May hapon niyo da. May hapon niyo may hapon. Mo gibo lang gabutan do. Kan kisita ko. masabutan. Ni lagi ko karon kay sugod ugma mga higala mag-lockdown na ta. Oh, Yara oh. Kamu ay bahala, bahin-bahin na na. Why noodles ani kap? Nay kap, pero why noodles? Kasayo jud ko. Naglaon jud ko. Ano ang story? Allah, ako yes. Porok bot-bot ako na yun. Hindi ako tanan ng lista. Purok bot-bot, purok lalis, purok dawat. Awa! Wa lagi ko. Yan nakita nimo. Ano ko gitay, gani ko kita. Unsa tay ngantay? Purok bot-bot. Dugaya manglista sa MCWD. Huwag may bugas ni. Uy, may ugtunoy. Kami di ay ang taga MCWD. Aron pag-interview sa atong kahimtang karon. Kaya aron nami mga programa matabangan mo. Unsa toy pangan sa purok diri noy? Purok bot-bot. Purok bot-bot na sir. Sir, nga na to, sir? Bin, mingito. Sir, unsa po di nga sa imong asawa, sir? Piring Ginoy. Ako rin Pinoy. Lista na buk day. Ano po di kabuk ang imong anak, sir? Anak po, may gani, namatay pito. Tanggahan ko na noy. Kakuyaw ba na, tay? Tay, unsa bay trabaho sa imong asawa? Call center. Say call center ba? Ano wag bahala sa kay munawa sa silipon. Tawag. Yan sa po di mong trabaho, sir? Huwag yung trabaho, ano? Karwat. Kawat ba? Karwat malas magdala ba karga ng kawat. Oy! Pila may income na to sir? Sud sa usara ka adlaw. Magsama akong mangita. Kung daghan ka matunon, akong makita. Sagaran, kung may matunon, akong makita. Ang sagaran, makita ko, malitir yung adlaw. Sir, anong aman na usab yung bay na konsintir ang imong asawa? Way paan. Unsay paan ba? Way paan ba? Way paan. Paan ba oy? Way goy paan ba? Paan lagi? Way panday. Kita ya? Oh. Sige, sir. Salamat sa time ni mo, sir, ha? Sige, God bless you. Bye! Uy, kap bay. Kap, may hapon. Lagi ka. Lagi ka. May hapon niyo da. May hapon niyo may hapon. Mo gibo lang gabutan do. Kan kisita ko. masabutan Kap. Dalan ka sunod ka. Atong respetuan ang atong pinanggang kapitan. Oh, ano gyud? Kaya naman do. Kaibaw mo sa iyang gida? Bugas ra. Bugas ra. Wala na. Yari sa ko. Kakap, kanang kuan ka, pinanay maginisa ko. Magimini mga kaon diri kap, kang pasensya ilang ka to, tayo usay makanisi maguni. Gutom na gini siya kap. O kap, kanang unsay tuyo nimo kap, da imong istorya kap. Ni lagi ko karon kay sugod ugma mga higala mag-lockdown na ta. Unsa din ang klase na lockdown kap? Kanang may gusto mo. Bitaw kap. Oh. Lockdown gud. Sud sa usa ka bulan dili mo makagawas sa balay. Pero ayaw mo og kabalaka. Kay sud sa usa ka bulan aduna kami budget nga ipanghatag alang kaninyo. Mayo na. Hala. Adunay budget oh. Gipaningkamutan baya niha. Sud ni sa usa ka bulan. Adunay 3 ka kilo. Kap, di na kaigo ang 3 kilo sud sa usa ka buwan kap. Maunay budget na mo. Di na kaigo ka boy. Di lagi ta pasagdan. Kaigo ra lagi ni. Tanawa na mga langgam oh. Wa man gina sa trabaho, nakakaon man gina sila. Unsa pa man kita? Nga dako tagtiyan. Ikaw na kap. Kung ikumpara nimo sa langgam kap,
mas dako bintaha ang langgam ka. Kay tulok mo busog naman to. Kung kang kasaksa kong mga kauban ka ko. Huwag yung sodo. Wag si Mana way sod. Oh, Yara oh. Kamu ray, bahala. Bahin-bahin na na. Why noodles? Ano ikap? Na ikap. Pero why noodles? Sali ka po. Ayo. Ma'am. Dahil ma'am, lingkod ma'am. Ma'am, lingkod ma'am. Ma'am, bus yung ma'am. Naroon ang Ay, ka sa ma'am. wala ko hapit. Tama lang about ta kay sa. Sige ma'am, sige ma'am. Sige ma'am. Asa mingan? Bus yung ma'am, bus yung. Abos yung. Oh, nada ma'am. Nada. Wala ka gawa bagay ta kasi. Oh, sige, gisulan ako ma'am. Gisulan ako. Taratol ba nimo? Ako lang gisul Sa ma'am. bagay, imong balay ba mo magpugnig sa tindahan pa ya. Actually ma'am, payag isa ma'am. Sulit yung Ako ma'am. tauntan. Bus yung ma'am, bus yung ma'am. Ma'am, purok dawat ma'am. Purok dawat. Oo, sige. Marami sa sige. Sige, Ano mo? sige, salamat ma'am. Ma'am, bus yung ko ma'am ah. Ma'am, bus yung. Oh, lagi sigbalik pa ulit-ulit. Doon, Oy, paabot mo. Paabot mo. Mabiyaan tas flight. Magdali ta, kini na lista. Nagdali bitaw ko. Tige yung bukmuto na. Tanaray. Tara. Ana mo man. Nangadlaw na gid ko. Harang, tara sa lista bigo ba? Purok bot-bot. Purok dawat. Ah, salamat ya lista ko. Salamat ya, makapalit di ko bugasan ni sa sako. Kasayo dyan ko. Ngadlaon dyan ko. Tanawan sekali. Hala na ako, yes! Kapalit dyan ko tanang gatas ani. Bugas, tanang gatas. Latog, di dilata. Kapalit dyan ko. Salamat Lord. Bili ako eh. Oh, tanaw ni. Purok bot-bot. Una gid. Wala. Ay lagi dali. Nya daw, wala ah. Ngano man eh, ngano mo lista ni. Boy ba? Ala, Sa bodon. wala lagi. Asus kala. Wa man pangalan pero Bot dinoy. Magsali mo tanam tay barko. Ay, ako tanaw ng lista. Purok bot-bot, purok lalis, purok dawat. Awa! Wa lagi ko. Ya ako na yung pasanginlan. Kaya kinsa din nagpalista. Ang gulpen. Iya bag ako nga dili. Sa kuan. Sa listahan. Wala ko matag lista. Tay, unsay mong gipangita tay? Ako nga. Iya nakita nimo. Wala ko kita, gani ko kita. Namsa po di ay. Ah, ang imongan. Oh, Diin man to napurok inyo hatay. purok bot-bot. Purok bot-bot. Makadawat maka. Ah, naatay. Na. Purok bot-bot. Oh, O naata. naibi amin mingito. Oh, sa purok bot-bot maka. Oh. Mas maayo naagitay. Nya, muadto na ka? Asan mo ko bra? Sa ambot ya tay. Sa Kasi MCWD. ang naanas MCWD tay. Di na sa Prisio. Prisio. Di, siyempre na. Sige tay, ako lang yung ingnon tay. Anay mong ngantay. Oh, Unsa tong purok tay? purok bot-bot. Sige tay, ato tay. Unsa tay ngantay? Purok bot-bot. Ay, kapo yung butag ka boy. Kapo, di ani ko karon ka kay ako magpuyog ka sa ayuda ka sa paglista sa mong purok ka. Ako to kap. Kinsa may pagani mo? Ah, ako kap. Nung sa muna nung kakaila na ko ka boy. Nung sa si Artemio na makadali ang ako nilido ka. Ikaw na ito si inyo magkadani. Kadali yun mo kalimot ka. Ni ade ko ka kay ang